Hi, good morning! It's 6:30 a.m. Ako karon sa airport, old airport. Nagsikip. Gauna na ang akong banat asunahan. Ako si Jerome sa luyo. Sige siya bawal ko ay. Nana. Awan tayo. Sagaran hagtawaan ni Friday to Saturday. So karon ningaw. Martes man to. So far 5 kilometers pang among naagi. Wala ko diri sa airport. Kung naplano ka mag-walking, jogging, cycling, kay hawan, walay mga sakyanan nga katutagbo, masiglit. Ha? Bikers ko siya. Ay, gamay ang bisikleta. Ano ka? Ito ta? Ikaw? Dito sa kanwes Manga. Gila ay sir sila diri. Manga. Change ang ipan. Sa airport ito ka doon, nakalibog Manga. Ano nga street? Alagpas tubig ako. Talo to. Lami na kasada, tubig ako pa. Lami na gediksyon, nas ubos. Hapit siya kamahayang ganiha kay. Tricks ka ganiha pagtuyok. Manga Port. Wala pa yun out Manga guys. Huwag na kang makitag ng isda sa kilid. Huwag kayo sinugba. Huwag kayo sinugba eh. Sinugba ang isda. Buntag. Sinugba. Huwag daw isda sa kilid. Sikat guys. Ukab ng magulbagos to.
tiyo Jerome bay. Uli na ni. Nautana na ko na siya kaya. Ano sa apatang kwarta kayo? Wala isuldo. Ha? Oh, so. Dali ba? Oh. Mari kayo bisikleta. Daog, daog. Di man siguro pwede. Ha? Ngayon yung takalusot. Tagbilaran, fishport. Harap tao. Yan na sa dagat gilid. Pinaw kayo ba? Dara kag termos. Lukam ni. Video dah maligo ni kayo no? Kami istorya sila. Lang man gani mo. Okay. Kamoy man. Lang jud. Kino kayo. Manga fish port. Pwede ka mga jogging ngayon. Boleh sudah pa be. Okay. Telepon yung stand. Ano? Dah, lo jadi kayak kus. Saya Jerome lah ulik si Jerome.